Ako, as a 23-year-old multimillionaire, never ako magdadala ng cash. Cash is... Kabaw mo guys, to someone na dili knowledgeable about finances and credit card, dili dyan mo mag-agree sa ingon. And I was like that before. Karon, nakagets na ko as to why people say cash is trash. Most of the multimillionaires, billionaires out there would always say this, na never trade cash for cash. Never trade paper for paper. Mao na siyang rason nga nung cash is trash. So for the investors out there, mga business owners, mga businesses, o mga mindsets, they would rather use the money, roll it over sa ilang business investments rather than keep the money sa bank na wala lang, nakatunganga lang. And yes, may interest, diba, if imo ibutang ang kwarta sa bangko. Na siya motubo siya ginagmay na interest. Pero layo ra kay siya tanan guys if imo siya invest or i-business kani. And besides, do you think atong kwarta sa bangko wala nagigamit sa bangko itself? Wala ka naka-think asa na makuha ang kwarta ang bangko o if ever na mag-loan og house na pila ka million? Mao na ang purpose guys sa mga kwarta na to sa bangko. Ang bangko itself, ilan na ipa-loan? Nga pila mang interest sa loan, mas tako pa sa imong interest na ma-earn if na mag-time deposit ka or na sa bangko imong kwarta. Mas dako pa ang interest if mag-loan ka kumpara sa interest na nitubo sa imong kwarta anang imong savings account or time deposit account. Mo na siya na cash is trash. Ang mga dato, they'd rather buy something na mo generate og income rather than putting it sa bank na walay kwan. Dili siya mo roll over how many times. Oran ako nibawaan ha as to why cash is trash. Also, about credit card, kasagaran dyan sa mga dato guys, dili gusto magamit og cash. Nga naman, number one, kuyo sa kanang kuan kanang kawat-kawat kani. Mag-bring kag cash, di ba? Pwede nakawatan sa tao, gamiton sa tao, puro rada. Or, if mawagtang ni mo siya, then wala. Pero og card imo mawala guys, pwede rin imo i-block. Safe gyapon mo karta. Maski pag iyan na i-purchase online, dili gyapon na mag-go through kayo na yung mga OTP or other security na mga process na dili jud ka makagamit sa iyang card. So na protection, in other words, ang card versus sa cash. Aside sa kanasad, na yung mga points sad na ma-earn ka if ever masika gamit sa imong credit card, dili jud ka mo agree na gamit ang credit card if dili ka knowledgeable about credit card. So, every time mag-swipe ka sa mong credit card, mag-gamit ka sa mong credit card to buy whatever you need or to pay your bills, na kayo ma-earn ng mga points which you can use. Katong yung gingon sa video na pwede siya makapalit o pila kabuk Nike na mga shoes o pwede siya makaka-own basic asa o pila kabuk wana na. Katungod sa points. Maunay, kasagaran mga taga-US, kaya ako cash tougher mo ko guys. Kabaw ko sa mga finances kasagaran sa mga tao dito na most of them should they use credit card. Kaya aside sa mga points, naasa sila yung mga fetch rewards points. Kanang if is search ninyo na i-fetch sa gawas good na if mag-keep kag resibo, imo na siya i-scan sa kato na fetch rewards na app. Then dito maka-earn kag mga vouchers na pwede siya magamit sa mga other stuff na pwede mong paliton. Let's say katong voucher, pwede ka makakuha na to palit og mga, let's say, mga canned goods po or groceries worth 5,000 pesos. So, save na kag 5,000. Muna siya gamit ang credit card. Aside na guys, para sa nako convenient ang credit card. Nga nung convenient man. Tultian ta mo ha. For example, ako, akong credit card, every fifth of every month ang statement na di ako makaibaw pila akong bayro nun. O kanos ang due date, o kung sa itong mga transactions akong gipang buhat within that 1 month. So sa fifth of every month ba ako makong statement, no? Di ako makaibaw sa akong statement. A day before sa akong statement, which is the 4th of every month, diha akong cut-off. Meaning, anong cut-off? From the 4th of this month and then next previous month na the 4th sad. So, let's say December 4 karon. So, starting November 4 until December 4, muna siya ang 1 month na ko na statement, which is mo patak siya, mo post siya sa akong online inig ka 5th of December. So, for example, if ganaan ko mo swipe sa akong credit card, pero di ko ganaan madala sa karon na padong na statement, pwede na ko siya iswipe after sa cut-off, which is December 5 or December 6. So, meaning, Anna, ang, let's say, mo swipe ko ni December 5 baron, o 10,000. Ang 10,000, di na siya madala sa December 5 na ko na statement. Kaya December 5 na ko na statement, ang due date, Anna,
let's say do December 23 or 24 or 20 basta na last day of last week of the month dapat mo count mo 20 days good 20 days gina siya guys more or less so good sa imong statement na date so ibutan ta lang December 25 imong due date December 5 imong statement December 4 imong cut off meaning ana 1 month starting November 4 until December 4 mo na siya imong whole month na imong bayron nunun for December 25 na due date na makita ni mo inig December 5 na statement. Pero if mag-swipe ka sa katong imong gusto na 10,000 di ka malabot sa karon pa dong na statement, then pwede ka mo swipe December 5 onwards. Kaya ka nang 10,000 imong giswipe for December 5 for example, ma-carry over na siya sa January na due date. January na statement. Meaning ana, magsugod na imong next January na pero nunun, so good sa December 5 or December 4 rather until next year January 4. Inana na siya ang credit card. So meaning ana, ang December 5 nimo na giswipe nimo imong credit card, January 25 baka dapat mabayad na, di ba? So nakay mga 4 months sa December, 4 weeks sa December. If bi-weekly ka na kay 2 paychecks for December, and then 2 paychecks for January, na imo na siya save-an imong 10,000 para makabayad ka inig due date ana January. Mo na gamit sa credit card, gamit ka na sa nan labi na og dili pa nimo ting sweldo or di pa ka-afford na, pwede nimo siya save-an through time. More or less 2 months ka siya, guys. Depende mo sa imong cut-off o imong mga due date ko. Kumpara nang mo gamit ka cash, di ba? Di ba? And aside from that, kuan sad siya kanang protected sad ka sa credit card labi na og let's say kanang online transaction niya dili ka sure na dili ka mabala ka og let's say na fraud kag unsa dili ka mabala ka na kay pwede man na ma-reverse ambot lang ka diri sa Pinas kay lahi mo sa gawas ang gawas kay pwede ra man ma-reverse sa gawas pero ambot lang ka diri man ko sa whatever pero na, mo na nindot sa credit card kay dili na siya ingon na tinuod ng kwarta it's just a credit like kuan na siya credit ra na siya. Mura siyag points pa kumbaga ba. Nagitagaan ka sa bangko, inana na amount na credit na pwede na mo siya mautang, in other words. Pero, diha tagad siya mahimo siyag debt, nga diha na siya mingo na magpabilima ka sa credit card if dili ka magbayad sa full amount in a due date. So, if ganahan ka, nindot imo credit score, meaning nga na, good payer ka, then dapat full amount jud imong bayad inigabot sa due date. Much better mag-iimo pakapinan ganig mga 20 pesos gani more. Let's say imong bill karon kay 12,045 baron. Imo siya 12,100. Ayaw jud pa go sa minimum amount guys kay muna siya ang rason nga nung magbaon pa sa utang, minana kay interest. So dili na siya ingon na convenience sa imuha in other words kay ang kanang mga minimum amounts tanan siya mga interest. If imo i-check imong statement nana didto naka-table na didto. If pila ang minimum amount, pila ang interest niya, hantod sa pinakakuan. Basta na siya yung mga specific amounts na. So, ang imong, let's say, 10,000 na giswipe through time, may imong na siya 20,000 na imong gibayad kitungod sa interest. Diha na siya may mugbati. If inana imong style. Pero, if imo ibayad, full siya, nindot ka siya, mag-earn kag points, then tabla ra kag nanghuam kag kwarta, na wala kag itagag interest. Especially sa mga credit cards na wala mga annual na mga fees, annual payments. Kuno na aha, if imong bayaran imong butang for 5,000 in cash versus a credit card na 5,000, ang kanang 5,000 in cash, wala kay mabalik, ana. Mura na siya. That's it. More, no more, no less. Ang kanang credit card na kay ma-earn na points, at the same time, tabla kang nanguha magkwarta. Let's say, for example, kada lagi 5,000, dili ka ka-afford sa 5,000 karon dayon kay imong sweldo next week pa. So, pwede ka magamit sa credit card, naka-earn pa kag points, and then by next month, dapat, imo na siyang bayron. Dapat kabaw ka, kung saan siya ma-post, unsa na statement na siya ma-reflect, karon ba na statement pa dong, or next ba na statement. Pero makabaw ka, pila ka mong paychecks mudagan para makasave ka sa 5,000 para mabayran to ni Muti buok in a due date. Then, wala kay na incur ng mga interest na kwarta ang bangko ni mo, tabara ka ng huwam kwarta nila. May rason mo na convenient ang credit card. Mahimo ragil siya inconvenience sa imo ang credit card if dili ka knowledgeable about credit card, dili ka knowledgeable about finances, wala ka self-control, self-discipline, and all.
And mo to yung gingon, if ni nagkag-record sa imong credit card, dali ra ka ma-approve sa any type of loans you want.